Mami, common yung wala ka pa rin. Madoon ninyo akong tugtog. Actually, mo to mag-prepare. O, ana, jud me. Ayaw to, okay, ti Ara. Yung sound ba ni, oy? Tsaka mo Okay ni. na, okay na. Okay na, okay na. Recording na. Pasubukan sa principal's office ni Recording. According na mata, okay. Hello, guys. Hi, we're so formal. Hi, I'm formal. Amen! Okay! Hello. Wala ko ba sa Wait lang, Ara. Naana akong gisend ang gisend ako sa GC na to atong program. The first is kumustahan. Ano mo, Shine? Yes. Kumustahan daw ang first. Yo, Jerry, Sunshine is there. When at the sunshine had sleep, she is there to help you. I don't care about the presents underneath the Christmas tree. I won't make a list and send it to the North Pole for St. Nick. Holding on to me so tight. What more can I do? You, baby. Kumusta? Kumusta Okay yung lang. December ka na? Kay murag kuan kayo no general kayo ang kumusta pero si December sa ta mag-focus ana. Siguro dito lang ta magkuan sa positive vibes di lang kay ta mag-unsa sa unsa ka na. Wala may negative vibe po. Charot. I'm doing fine. I'm happy. I'm okay. I'm feeling good. Oh, nice. So, ayun. Fresh And look. I'm happy. Tapos, happy ko mag-fangirl. Miski wala kay ko nagatanaw kay drama kaayo. So, pero naga-fangirl lang yapon ko. Happy. Gina ako ang guilty pleasure mag-fangirl. And happy ko sa mga happy kay ko sa mga campaigns lately. Thank you kayo Ara ha sa imong referrals and all. Ug kato feel ako gi-allow ni kadahan kay daghang projects this December kay maplan na mi mag-baby by next year. Okay, I'm not getting old. My mattress is full of Ingon po ni Mayor, di ba? encourage ko all the more. Akong mattress kay puno na manggug kanang mga cobwebs so more kailangan siya lihukan daw. So okay. Kato, so excited. Og guys, I just want to encourage you si Baba ka nang bilib kay siya sa tuwa. Dili daw tanan na bag-o lang good meet. Kay more this strong good as friendship full. Siya kuyawan ninyo no kay sobra 1 year na good daw tayo. Ko sobra 1 year na oy. Mag 1 year. Mag 2 na siya. Tugaya na ninyo. Uy, tapos ka na consistent nag-storya na good. So, kato, highlight kay mo sa kung 2019. Aww. Kato. Thank you, Mommy MJ, for being here. Sa background natin. So, I can still live normally. And then, happy ko kay ang kids, strong gyapon sila, healthy kayo. Og, ganun ako, I'm on day 5 siguro. I lost already 2 kilos and yeah, we already bought some dumbbells and barbell yesterday. Regalo na ako kay Leonard. Kay first time ako nagregalo po siya ever. Muto, so far so good, na energy. Kanang ginatanong ko pa kayo sa Ginoo balik. Give me energy, God, to handle all those things. Busy sa tanong, Char. Busy sig pamalit. Uy, bunggo na yung tanong ko ya. Nalaghan na sila niya. Ay, Nakaayo. kabalo na gid ko mag-propagate, charot. Tapos, 2021, mag-focus ko sa freelancing and mag-focus ko nga dili na ako mag-worry gyud, promise. I'll be kind to myself. Always man jud ko thankful sa tanan na ma-happen. So dili na ko siya ma-quantify kung unsay ma-happen this month or something na good thing. Kay tanan sa ko is good. Positive kaayo ba? Good thing na happen is Gemini. Nag-launch na jud mi sa amo ang brand. So, slow pa ang process and daghan pa kaay ko kutihon but it's a learning process sa ako first time na kanang ani gyud na giseryoso gyud nako ang business as like e-commerce gyud siya na business. You have carried us throughout this pandemic, even now na safe pagyapon. Now we pray, Lord, you're a Father who provides, a Father who protects, and a Father who loves us and wants the best for us. And dili lang anak, Lord, but a Father na gusto maging better me.
Mag-picture sa ta. Sige, okay. Picture sa ta with the gifts. Wait. Saan ako ni pag... Ay, ako regalo. Thank you, Katrin. Welcome, te. King, diin mo ang mattress, te. Gusto lang akong, dili man, pero gusto lang akong king kay para dako na siya kaayo. Ug mahigda, mattress pod na siya. Ginamattress na mo ang, ano ni ads. Wait lang ha. Nag-listen Wait, Picture, and picture. I wanna add na ako'y Christmas card nga gibutang si Mami MJ. Attach, no? Sweet. na ay. Na Christmas card. Ako. Kasi, smile ha. Wait lang. Wait lang. Nag-isip ko sila kung position. Warm. Ano ko kayo? Di ba? Warm. Sige, ready? Cut. Okay lang ka. Kuha sa ang background cut for a while, please. Imuhang kuan. Sorry. Sorry. Wait. Ikaw na lang ng background. Ako ang committed sa background. Ready? Smile. Isa pa. Different angle. Pag picture ng Okay na. singer. One tao sa ano. Grabe, Ano yung Jojon. mga momshies? So, kumusta mo? Kumusta? Maura gihapon. Hi, Abs. Ang uban ang uban magsisibya gyapon. Nasa Ang uban radyo di baktas na. Tama ba po? Wala may sibihanan. Like ako, wala naman kong sibihanan. Tungod sa COVID, awa na. Radyo baktas na lang, chismis na rin, chismis dito. Uy. Joke. Grabe yung Joey. Joke ra. Iro kayo. Uy, gobo kay kag setup R. Oo, kanang vlog kayo ang show. Hindi ko nagkuan, cute. Ako gigamit a ring light mo nang wala na Ay, akong char. time para tuloy-tuloy na. Vlogger pa more. Muna na to 2 million views. Uy, successful ba kayo ng vlog minus ni Ara? minus million June, oy. 2 views lang. Grabe, may na lang ba itong napang ibig sa una na daghan na dyan kay kuan si Ara, fans. Followers. Ikaw, Dayjun. Ulay, wa man tay, wa ilhi. Sa mukha. Kini si Michelle Miral. Wa gini So- kuyaw. Og si Gang, Merly Jose, patanaw na si Mong Tian, gang. Hoy, gamay man! Pila na ka months, gang? 6. Wala lang, no. Ay, sorry. Murag gusto Ay mo hala, lang uy, naman, buntis, R. buntis ka, Michelle? Lain po gayog, di ko Wala buntis naman. na pa iba na. Di wala na ko'y Si Virgin birth. Juan po, si Joanna. Go. Si Joanna po dog si Regine. Gani, kuyo, Oo kay nga. kabalo sa mga Si Reg. Si Reg, kaya kong tiyan. Parang may chat-chat ni Silingan, beming ko. Matanong sa imong tiyan, Reg. Dako pa yung tiyan sa ako. yawan Hindi siya ninyo, magkaon. nangahimo naman mo mga Nagsabak na medyo. ako may nagsabak, ako baliktad ba ako? Ako mabuntis. Ay! Baliktad man. Akong tiyan man mo burot. Ay! ay pala, big burot dyan. With a pastor, basig ko na lahi eh. Si Aljun. Nasa ka, Ronjun. Naglakaw-lakaw. Niya ako sa Oras Turil. ko ang vlog, R. Isa niyo ang vlog. Niyata karon ni Restorel bagay gala. Bye-bye, God bless. Good night. Merry Christmas. Sure. This time, duha ka winners, ha? Each of them makadawat og 6 pieces nga cookies from Lacto Mom. This is it.
we are going to share na ang ato ang kuan, ang ato ang Google Drive. 6 pieces ha. Wait lang. Dito sa wheels. Ayan. Mag-admit sa taog mga mommies. Ayan. Shuffle, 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 shuffle. So, duha ka buok. Gihapon ang ato ang winners. Here we go. Kita kaya. Our first winner is... Dapat na adinhi siguro, no? Hatag lang hapon na to. Ayan. Si Princess Kristan. Tama ba? Naman ang tano. Princess Kristan, ang atong first winner. Thank you po, Ma'am. Si Mommy Hannah May Dahaw. Tama ba? And yung anak is si Iviana James Padayhag. 3 months old. Pinakagusto na niya nga Christmas tradition noon, tuwing Pasko ay ang pagsama-sama ng pamilya. Ngayon, bilang isang first-time mom, tradition daw niya, gusto niya nga mapasag yapon sa iyang anak. Ano ganyan si Pagsapit ng Pasko, kayo'y naririto. Una ko i-take ng opportunity nga magpasalamat, of course, kay God. Kay tagaan ta, una medyo struggle gid ang ato ang challenging jud kay to pag-start sa ato ang party because gibundakan jud tag-ulan. So kabalo naman ta pag mabundak ang ulan, naatay problema sa ato ang internet connection. But despite that, nagmisukol gihapon ang ato ang connection. Thank you, Lord. Thank you sa good weather. And gwapo kaayo na ang sun din sa mo ang view karon ko. Sa ako na daw ba. Ana. So thank you kaayo, Lord. And usab po, thank you po kaayo sa mga mommies. Wait lang ha. Thank you po kaayo sa mga mommies nga nag-appeal ani nga party. I hope nga nag-enjoy ra pud mo sa ato ang party. Nga bisag ingon ani ato ang style, wala pa kaayo ta na organize, no? Medyo yagaw siya and I hope wala ra pud mo wala ra pud mo na board. I hope nalingaw ra pud mo sa to ang what's in the box. Sige lang kay napatay post party na mga activities na to ha. And kini very special thanks to our moderators, si Mami Dars, si Mami RM, si Mami Irene. Kay sila jud ang kanang ngayon kung kinsay mag-volunteer nga pwede maghimo kuan mag-help sa ako para ani nga party, sila jud ang nag-volunteer. Actually ang mga mommies ra pud ang nag-volunteer para sa ila ang nag-nominate, but nagpasalamat ko kay nag-yes gyud sila gihapon para ani. Si Mami Irene ikaduha na niya ni nga year karon nga naghimo ko siya moderator kay last year siya pud ang kuan murag sa group chat siya ang nag-moderate ato sa mga mommy sa group chat. Karon nga year naagya po siya kauban si Mami RM and si Mami Dars. And this year, ang punong abala gid nato is si Mami Dars. Pakita din na sa imo ang camera, Mami Dars. Ipinsa nato ni si Mami Dars. Si Mami Dars, siya jud ang ato ang kuan. Yes. Siya jud ang punong abala sa tanan-tanan. Kanang November pa lang nagaplano nami kung unsa ato ang mga activities. Actually daghan pa gyud unta katag mga activities, but then nakulang na ta, na short na sa time, na short na ta sa basta daghan na short. But dili to siya problema, nag-push gihapon ta ani. So ayan, thank you so much Mami Dars. Kay kami ni Mami Dars marag kadlawon jud mo magsigig kuan. Ang ambot nga nung kadlawon pud may active kaayo, mag-conceptualize. Mag-chat-chat, mag-conceptualize, magplano og mga activities, magplano og unsa isulat sa letter, magplano og unsa mga ipandaugan, and so on and so forth. Pati sa mga logo make, sa poster making. Makatawan na lang ko sa amo, pero muna siya. Daghan kayong salamat, Mami Dars. There you go. Kani, and of course, nagpasalamat po ko sa kuang bana, sa kuang mama, sa kuang anak, kay kuan, despite sa kabisi, supportive yapon sila ani kaayo karon. Kana
Unsa pa ba? Napa pa ko nalintan sa mga sponsors nato. Dagan kay salamat labi na gid sa Naturay and sa Hiyang. Because tanan mga mommies ka nag-appeal ani nga party na adjud mo'y madawat from them. Na adjud mo'y madawat from them. Tanan ha, from Naturay and from Hiyang. Tanan, as in tanan. Smile! Ay, Daily Bernadas. Wala pa kay ka, Mamit Daily. Sige, ready, smile! Okay, next screen. Smile! Kisa ni? Si Marie Joy Goy, Erica, Jonisa, Devina. Sige lang. Shane, Daily ka na. Sige, on sa camera. 1, 2, 3, smile!